long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Issue sa masa. Issue sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhe sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio, Love Radio. Davao, Mindanao, Timog Pilipinas, Timog Kalibutan, good morning. Welcome sa dinis ito para kumanuman sa programang Issue sa Masa. Adlaw, may kalala sa Lunes, unang adlaw sa simana. Alangan sa to ang mga estudyante, mata na. Manikay-sikay na, basig malate mo sa inyo ang pagtula. Pizza 21 na nimbulan sa Olio 2025. Kamusta magasuki na ito sa kanginan? Magasuki na itong tigpanubay. Daw gipamaulan ang mga Pilipino. Murag maoy tigsalos kumo mga higala ni Mario Barrios. Pero nindot ang fight mga higala nga nahulog stabla. So basig na apay kining gitawag na tog rematch. Ay tabla man mga kaigsuunan, pero usa didto sa mga bugat kayong istorya mga higala kay grabe gihapon kaayo, no? Darling of the crowd gihapon si Manny Pacquiao at the age of 46. Daghan gihapon kaayong mibilib mga higala sa iyaha. Daw mura pa siya mga higala kuno og 35 anyos. Alright, sa gapon kami ng hinaot nga nakamos may panglawas kapiskay kadasig sa kinabuhi. Samtang mag-ubat na may gala, halang sa laing episode sa atong programa. Inyong programa nga Issue sa Masa. Wala ing tahas na to din mao ang paghatod sa mga balita, impormasyon, mga katighanan, mga hisgutanan ato may galang tukbilon. Ini sa duha katakna nato para kuyog hangtod ta ngadto sa oras alas 9 ini sa 90.7 Love Radio. Ang sa tanan nato mga naka Facebook live na karon din sa ato ang programa, paki-like and share na lang ko. Paki-like and share, comments,
Inyuhang mga greetings, ipasupot lang, no? Kay ato agyon na mga higalang pagabasahon. Nya butangin ninyo pod og address asa mo dapita, ha? Kaya para makabaw ta. Nga dinha ding dapita na adi ay naminaw sa ato. Ayan. Alright, so way paglangay ato ang mga hisgutanan karong buntaga. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Performance ni Manny Pacquiao sa MGM Arena gidaig sa daghang mga sports enthusiast. Napolo ngadto sa 17 anyos mamahimo ng makumbikto sa mga kasong kriminal ubos sa bag-ong balaod nun ni Senador Ruben Padilla. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang ombudsman nagmando sa mga akusado sa pagkidnap o pagdala kang former President Rodrigo Roa Duterte dito sa The Hague, the Netherlands, nga tubagon ang ilang mga kaso. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Opisina sa Presidential Anti-Crime Commission gibungkag na ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang negosyo kuno og investment maoy nag-unang tahas sa tuang Pangulo Bongbong Marcos sa iyahang pagduaw dito sa Estados Unidos. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kaso sa HIV dito sa Pagadian City miabot nag 255 sa nalista pa lang sa tibuok nasod Pilipinas. Makapanglimbaut og balahibo kay naa na tamahigalay na record nga 139,610 ka mga kaso sa HIV as of March 2025. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kada guman pa mahigala, ay magalangkob sa tuang panagkuyog. Hisgot-hisgot dinhi sa programa nga Isyu sa Masa. Akong subliyo na daw Lunes sa Pizza 21 na ng bulan sa Hulyo 2025. Sa makaw sa pa paki-like and share lang sa tuang Facebook Live. Alang sa lugang impormasyon sa tuang mga peers and friends within and outside our country. Alright. Saway paglangay mga higala. Inhita aning nahitabo kagahapon, no? Bura og bisan pa man og negatibo mga higala ang imahe ni Pacquiao sa politika niadto nga milabay nga May 12, 2025 elections mga kaigsunan, pero wa man muboto ang mga Pilipino sa iyaha. Inungdan nga wa gyud siya masenador mga kaigsunan. Onya nabaho siya tungod kay nagpalandong pagyud sa present administration. Pero daghan gyapong mga Pilipino bisag wa moboto sa iyaha, wa makagusto sa iyahang pagsulod sa politika. Believe gyapon sa iyaha mga higalang pagka-boxing icon. Daghan gyapong believe kang Manny Pacquiao sa iyahang pagka-boxing icon. Good morning din ha kang kani Konsehal Edgar Ramos Ibuyan. Ayan, di napita sa bangkirhuan og sa iyaha mga staff din ha og membros pamilya. May buntag sa mga din na Konsehal. So, wa gihapon pa mawala ang pagkasikat. Sa laktod, di pagihapon mga higala laos si Manny Pacquiao pag maghisgot og boxing. No? Kaya at the age of 46, nako,
sakit na kaayo nga to ang mga batang anag pangiuran oy. Unya mo, fight ka anang 12 rounds of boxing mga higala. Mura og di na makakaya halos mga higala ang imuha din na og sa maraton pa na. Pangkuan na lang kanang pang usi tawag ana, finish lang gani. Kanang para lang makahuman. Oo, di ba? Pero si Manny Pacquiao, mura daw Apple cellphone pa nga ang tiil mga higala. Kuya pa daw kaayo mo slide. Lahi o nagkalain-lain ang komentos mga nananaw ni Manny Pacquiao. Ingon pa sila, pwede pag yun kaayo si Manny Pacquiao. Naapoy ingon nga kuan kanang sikat pag yun kaayo si Manny Pacquiao. Naapoy ni ingon nga mura pa siya og 35 anyos sa iyahang gipakita. Kulang pagani daw to ang iyahang manghigalang kining time nga gi-allocate kay ni-appeal man siya sa Pinili Iris Pilipinas. Duhara sa kabulan nag-training. Dapat naa daw siya tulo kabulan og tunga nga mag-training mga higala. Pero ang iyahang stamina maoy nakit-an gyud una sa mga nagtan-aw nga naapag yun siya daghang kaayong nabilin mga higala sa iyahang tangkad. Mauna, bilay iuli na po ni Manny Pacquiao, more or less, way labot sa iya mga endorsement na sa 17 to 18 million dollars. I-multiply na nimo sa peso karong mga panahon na ambot pila. Bora og kuan. Sa maning mawala-wala man itong signal. Mura mga higala og dako na po kaayog ni si Jinky. Si Jinky. 18 million. Kaya ingon ba sila? Wa na kwartas Manny Pacquiao. Nahurot na mga higala og baligya iyahang mga property kuno. Unya ang iyaha mahigalang Forbes wa po'y mo palit sa ingon ato kamahal kay karaan ang building. Ay nako. So tingnan nato mga kaigsuonan o kuan. Ayaw na lang yung apel money ana laging politika. Diha yung ka mahut-hutan. Labi na kanang kusog kay mototsar nimo. Agoy, Pero ingon sila dito gyud daw nahurot si Manny atong gialirungan siya sa mga pastor. Kuya mototsar ng mga pastor ko no. Na nag-alirong ni Manny, hurot tanan gyud si Manny. Karon na po'y 17 to 18 million dollars nga iuli si Manny Pacquiao. Income mga higala dito sa MGM Arena o sa kini mga higalang pay-per-view. Way labot pa ng iyahang mga endorsement, mga kaigsuunan. Nako po, dako-dako gina. Pila na po kahay tax mabayad ana ngisi na po mga higalas tambalos-los kini na po ko'y mga kuan ani na po'y dakong tax masulod dakong ngisi tambalos-los di ba Ma'am April Jean mo na to. Good morning Sir Jonel Falar, good morning diri dapita sa may Kabunbon Malabog. Oy si Idol Roger Balansa sayo pa kaayo. Nag-text 2028 eleksyon daog na daog na senador ilalom ni Inday sa iyahang ticket. Mo daog si Manny Pacquiao. Si Elsa Kyotso, ma'am, good morning din na. Victor Radasa Sinya, Noel Resentes, sa iyo pa kayo ni sila may gala nagpaabot sa ilang mga greetings. Ayan, good morning sa inyo hang tanan din ha. So, unsa may moral lesson aning nitabo o na conclude nga fight ni Manny Pacquiao. Una din ha is disiplina sa kaugalingon. Dili siya modular mga higalag 12 rounds boxing as sa kining main event no sa boxing mga kaigsuunan kung dili sakto ang iyahang disiplina sa kaugalingon. Kuya pa kay siya og stamina no. Matod gani sa pipila ka mga komentarista daw naapa siya sa mga 35 no ang iyaha mga higalang gipakita.
In fact, daghang mga komento nga daog man gyud si Manny Pacquiao. Pero wala manggoy ka ng brutal nga incident nga nakita siguro ang mga judges for a challenger to take the belt, mga kaigsuunan, para lang katon ang bakos gikan sa kini mga higalang kampyon. Mao mo guna kanunay, dapat ipakita gyud nimo ang mga dominant punches. Mahimo i-knock out gyud nimo para wa na gyud room nga magduha-duha nga ihatag sa mga hurado ang bakos sa kampyonato nganha sa challenger. So, ang resulta, draw, tabla. So, posible nga na ay rematch ni mga kaigsunan. Daghan na po kwartas Manny Pacquiao ani. Pang 2028 mga kaigsunan. 2028. Ma'am Ludivina Tampos Lotraga, good morning din na, ma'am. So, Ma'am Susan Gadiani, di napitas may lubugan, maayo nga buntag. Ang isa po din mga higala, no, nga isyo. Nabango na po niya ang garbo sa mga Pilipino. Nakabawi-bawi gamay ba? Kay pertinang ulawas sa mga Pilipino. Ang atong First Lady, sabit ni sa pagmaingon mga higala ang pamilyang Tantuco nga way labot si First Lady, mugawas man gyud na mga higalang kamatuoran kay matud pas mga katigulangan walay asong makumkom. Walay asong makumkom. So sa laktod, kanang istorya ni First Lady nga sablay siya dito sa pagkamatay ni Paulo Tantuco, dool gyud na sa kamatuoran mga higala. Dool sa kamatuoran. So, at least, nabaho ta mga higala, ubos sa present administration. Dagha mga issue diri, drugs, corruption, o uban pa mga higala. Stephen Rodriguez, good morning. O sa iyaha din ang kinakusgan ko nung asawa. Mo na itong gigrit, ang hinay-hinay niyang asawa, di lang to na to apilon. So, mao na ang dako din hang mensahe. Kay nakabangon ta gamay, gamay lang po hinoon, sa garbo, pag-abot mga higala sa katawhang Pilipino, especially ngadto sa kining abroad. Tungod kay napakita na to nga, na-entertain na to, ang tibuok kalibutan tungod mga higala sa abilidad ining Manny Pacquiao, di ba? Sir Alsonito Guevara, maayong buntag. Kanunay naminaw sa 90.7 Love Radio. Okay? Thank you so much, sir. So, mao ni ang implikasyon mga higala aning fight, no, ni Manny Pacquiao. Na ay nag-ingon nga pwede pa siya maka-fight ngadto mga higala sa 5 pa ka mga fight kuno. Una siya mo hingpit mga kaigsuunan o retire. Daghan manggong nag-comeback mga higala pero wala nag-ikabuga. Pareha ni Mike Tyson. Mangitkit na lang hinuog dalonggan mga higala ni Holyfield. Wala na may kusog kayo. Para maundang na, di nakabot og 12 rounds, kitkiton ko na lang yung dalonggan para maundang na ning 12 rounds nga fight. Ana ba? Wala nag-i-stamina mga higala. Dagan pang ubang mga boksingero nga makita nimo wala na gyud. Si Golden Boy de la Hoya nasa comeback fights before, wala na gyud siya. Tigulang na gyud siya mga kaigsuonan. Wa na gyud siya ko ana bang apog pag-abot mga higala sa luna, sa kining boxing. So, unsay ginahabol nga record ni Manny Pacquiao nganong at the age of 46, abot pa siguro ni 50, magboxing pa siguro ni si Manny Pacquiao. Unsay iyahang ginahabol mga kaigsunan. Taon-taon ato ning hisgutan, dinhi mga higala sa programang Issue sa Masa, kay ingon sila wa na gyud ay kwarta si Manny Pacquiao, muning sugal lang, bahalag idara na, magboxing lang gyapon. Ningon sila nga naapod siya gihabol mga higala nga record, nga the oldest boxer ever who made a comeback mga higala nga pag yun malurong sa retirement. Limang ka, 2021 pa siya last ni fight.
kaya 2025 na ron, more than 4 years. Pero ang iyang ipakitang stamina mga higala daw like is 35, well-trained, well-disciplined boxer mga higala, 35 years old. Taon-taon, ato ni balikan, human lamang pipila ka mga pahinomdom. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Kalaro. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may gala din sa tapanagkuyog sa programang Issue sa Masa Samtang. 10 minutos na nikalabay human ang alas 7 sa buntag. Good morning din na kang Sir Joselito Kaligunan. Diadapita sa may Baganga, Davao Oriental. Good morning din na mga taga Davao Oriental. Now, sa laing bahin mga gala, no? Unya, ato ani nga balikan ning istorya may tungod ni Manny Pacquiao. Ang siyahang boxing career. Ang iyang anak sa gawas. May pod mo ang one, pero lahi ra dili siya kasing smooth ni Manny Pacquiao. Pero na abilidad, no, na abilidad gyapon sa kining boxing siguro kana bang madala ra ni mga higala og hasa, no, training. Pero sa laing bahin mga kaigsuonan, ang kining simbahan karon, no, particularmente na ang Vatican, nanawagan mga higala karon, no, sa Israel o United Nations nga undango na ang grabe daw hinimuan karon sa Israel tungod kay adtong gahapon niaging adlaw do na mga higala kunoy 85 ka mga kini nga gitawag natog Palestinian ang nangamatay human giwaswasan mga higala sa Israel. Daghan ang nanga-injured, milanding sa ospital. Ang worst kay ang istorya, kadtong giwaswasan kuno sa Israel, puro mga higala, mga nangayo lang pagkaon nag-atang kay naay 25 ka mga truck sa kining United Nations nga maghatod mga hinabang mga kaigsuonan, pagkaon, tubig. Siyempre gutom kayo. Di sila gusto nga magsigig hilak ang ilahang mga anak sa kagutom. Ni dasmag, kauman, giwaswasan kuno mga higala. Muna pasangin, giwaswasan kuno sa Israeli forces. Napoy istorya nga posibleng tinuod, posibleng napoy gitawag kuno mga higalag, mga armed gang. Maoy naghimo sa ingon. Mao na nga nanawagan karon ang Vatican. Nga undangon na sa Israel ang opensiba sa Gaza. Sa Gaza man northern part sa Gaza na itabo mga kaigsuonan. So ang mga bata dito nagsigig minatay sa kalisang og kagutom. Mao na ilaha mga higalang giwati karon luya, no? Ang kalisang og kagutom maoy gihambin nga dakong problema karon dito sa kininga Gaza. Now, maingon ta nga wa man ta ni may tabo ning unania kung ang mga Hamas nga ampon mga higala anang Palestine wa mga atake sa Israel during sa piyesta mga higala nga gipahiluna sa kining mga Jews, di ba?
nga daghang nangamatay, naapay gipang kidnap nila mga kaigsuonan. Dito man na trigger ang tanan. Pero kanang ingon ani manggod, humanitarian manggod ni. Ang problema din dili nimo ma-identify kinsa ning mga Hamas, kinsa ning mga inosente mga higala kay sagol-sagol naman mayon tato katong mga Hamas na ay tato diri mga higala sa agtang. Okay, ma-identify nimo. Pero was mo sagol na sila mga higala sa mga civilian, maglisod na ang mga Israeli forces og identify. So, pwede gapon ang mga Hamas, mga hinabang kung gutomon sila, kaya di man sila mga higala ma-identify. Murabag mga NPA dere. Pag mga ipit na ito gira mga higala, ipanglubong ang armas, musagol sa urban. So, saan na pag-identify nga, wa man sila armas, di naman sila NPA. Gawas lang atong naana mga higala mga kaso, naanay warrant, naanay mga picture mga higala, kay pwede ma-identify. Pero kato mga, wa pa mga higala record niya, sampa bag-o dito sa bukid, sagol mga higala, mga civilian, di naman na ma-identify nimo. Pero, ang bugat din sa to ang kasing-kasing manggod. Kana maghuna-huna ta ba? Unya makompare nimo ang mga bata sa atong mga anak, mga apo, mga kabataan atong masilingan nga makita nato nga ingon ana pa edad. Ha? Nangatruma sa gira mga higala. Naghilak sa kagutom. Wala mga kaigsuunay kapuy-an. Tungod kay matag karon og unya na ay panawagan bakwit mo din na bakwit kay bumbahan parting paita. No? Grabe na ang kalibutan karon Daghang problema mga higala. Dito sa Oregon, sa ilalom sa dagat, sumpay diri sa Pasipiko mga higala. Grabe sigig alboruto ang bulkan sa ilalom sa dagat. No? Ambot nag-unsay epekto ani. Wala na gyud. Nya, grabe na karon ang mga baha. Halos tanan sa tibuok kalibutan. Experience na mga higala og baha. Munang ingon ni Carlo Nograles kaniadto nga ang Davao daw sige ginabaha tung una pa man ning Davao kaluloy. Sige ginabaha. Karon ang uban dito sa US, grabe nang baha may gara sa Cebu, grabe nang baha. Unya kahuman punan pa gyud aning problema sa HIV. Nako. Perti ng daghan ng mga Pilipino mga higala ang dunay AIDA. Mo nang ikaw Chip Dante din na inay-hinay gyud. Inay-hinay gyud. Slow down men at work. Mo na imoto nimo. Slow down men at work. Kay daghan na kaayong na ay mga AIDA mga higala. Sa pasiunang report, sagad nagka-AIDA mga higala ang kadtong mga lalaki nga mugamit o magpagamit og laki. Mo na sila ang number 1 nga producer sa HIV o AIDS. Saon na lang na ron. Mataptan ka ana. Ang tambal baya ana kanang alam-alaman ka na lang sa mga psychiatrist, psychologist para di ka maghikog. Pero kung iyong kag maayo ka, wala na. Hinay-hinay og kalaos ang imuhang lawas. Dagway nimo mo itom. Ingon ana na may tabo sa imo. Wala na paglaom gyud. Although kitang tanan diya man paingon sa kamatayon 6 feet below the ground, pero imuhang asawa perti pa kabatanon nya imuhang tirahon matakdan og apil anang imuhang AIDA nimo agaray patay kang bata ka. Gila limang ka ni. Perti dako ang lip mga higala sa Pilipinas Perti dako ang mga higala gisaka. Sa 2024 at 2010, 4,400 lang ang nalista. Pagka 2024, 29,600 na. Pagka 2025 atong March, 139,610 na mga higala ang na-record pa lang na nga na ay AIDA. Manungpol kong kuberta, bantay-bantay kay gyud anang na ay mga AIDA din nag mga HIV gyud. Ayaw gyud og patintal ana. Di ba?
Sa ato po na mga higala unyang dalikyatan. Nindot po na isgutan. Kay pag mataptan ka na, pareha ka tong siman, agoy. Wa na gyud mga higala. Labi na karon ang mga babay, pwede na nimo orderon og online. Pwede na nimo orderon og online kay uso naman na may galang online. O kanang gitawag nila mga higalag mga parcel. Di ba? Vice Kapitan E.L. Kinsay, good morning din na. Maayong buntag na minaw, di apitas may punta dumalag, matina aplaya. Naglanog-lanog ang 90.7 Love Radio din ang dapita. Salamat kayo. Alright, taon-taon mga higala, balik ta. Human lamang pipila ka mga pahinomdom. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng mag-yosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba? Balik na may gala din sa Tubarag Kuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang doon na 22 minutos sa kalabang human ang alas 7 sa buntag. Adayon ta, din mga kaigsuunan. Taon-taon, ato ning sigutan ning balaod no ni Ruben Padilla. Kaning criminal liability sa mga minors. Kaya at one point in time, naisgutan na to na mga igala og init kayong issue may tungod sa Juvenile Justice Act ni Kiko Panghilinan. Nga mao na roy gibasol nganong daghan kayong krimen nga gikalambigitan sagad mga higala sa mga miyembro. Yan taon-taon. Ato sa tintiwason ng istorya ni Manny Pacquiao. Unsay ginahabol ni Manny Pacquiao nga bisan sa iyaha mga higalang pangidaron nga medyo edad-idaran na nga di na dapat mga higala magbuksingero, mo retire na o i-preserve na lang ang iyang pagka Hall of Famer. Pero ni-fight pagyapon siya unsay ginaapas ni Manny Pacquiao. Unang ginaapas mga higala kuno, kwarta. Kay napurdoy na kuno si Manny Pacquiao. Kwarta. Ikaduha, niyang ginaapas, record. Kay gusto niya mga higala pamatudan nga naapaghihapon siya ikabuga, daghang pag nahibilin sa iyaha mga higala pag-abot sa natad sa boxing. Record nga the oldest boxer nga siguro makakuha pa may gala og kampyonato
ubos sa iyaha mga higalang taas-taas na nga edad. O, di ba? Record ba na? Kaya sila, Lennox Lewis, Holyfield, si kinsa pa na mga ilado, mga boksingero, mga bahay, De La Hoya, wa mangyod. Pangwarta na lang mangyod mga higala ang tinuod nga istorya dito sa ilahang pagbalik pagkaboksingero. Ilahang mga higalang mga comeback fights. Di ba? So, mao na nakita tong rason. No? Pero ang pinaka-reason yun din ha, is kwarta, gilaliman ka karon. Oh, pilay giuli ni Manny Pacquiao. $18 million. 17 to $18 million. Ha? I-times daw na DJ Sweetheart sa peso. Pila na? 18 million. No? Mura po kag kuan ana Ha? Kanang 1 year sa kuan. Kanang dili kay superstar sa NBA. Kung ana mura ka og second scorer ka lang sa team. Ha? Pare-pareha ka great nila kuan. Kisabay kuan dia. Si kuan mura og 38 per year man. Pero kaning kang Manny Pacquiao one day ra ni. One day ga fight 18 million. Si Stephen Curry mura 38 million dollar per year man na siya. No? Kisa maray naa sa 18 million per year. Pero ang iya, atong gisgutan diri, one day lang man ni. Although nasa mga training, preparation, 2 months. Pero sa uskadlaw nimong kat-kat, sikat pa kayo ka, 18 million, ini ka naog nimo, bisag na puno, bisag na putos ka og bukol mga kaigsunan, siyempre, boxing, ang away, you have to entertain. Unsa man ni? Ang 18 million US dollar is equivalent to 1,027,980,054. Unsa may gimultiply nimo ani DJ Sweetheart? 50 or 60? So naay 1 billion, si Manny Pacquiao 27 million. Agoy, mag-alirong na pod ning mga pastor ani niya. Alirong na pod ning mga pastor. Fight pa Manny, fight pa. Kaya pa kayo. Fight pa. Kuan ka kanang gitugahan ka gyud sa Ginoo og kusog, ug kanang imong abilidad. Yatag yun as Ginoo mo. Fight pa, fight. Among barato di abe. Kay ang balato di ay mga higala mo di apas mga panuhak dagko. Pamani, fight. No? Agaray, ang nakahurot yun sa kang Manny, wa naman manugal sa Manny, wa naman po nag-chicks-chicks ang politika yun mga higala. Daghan yung kayong mulos-los sa iyahang kwarta yun. Grabe kayong mututsan, politika, o kanang ginoo. Kanang mga pastor na nag-alirong sa iyahan. Maunay, number 1 suspect sa pagkabangkarote mga higala ni Manny Pacquiao. Maunang niingon si Nanay Junicia, kamo, pastor! Si Nanay Junicia. Paita, no? Si Nanay Junicia mo'y tinuod nga champion. Kaysa iyahang pangidaron, nakakaplag ihapon siya mga higalag mulingaw sa iyahang nga batan. Ano? Nadyo mga babae, mga higala, nga mahilig og batanon. Bisag klaro na kaayong ginapangwartahan siya. Pero burag daw sa waay lang sa iya, ha? Sa may makuha ni mo anang Nanay Junicia, di man po ka mo makaingon nga, si Nanay Junicia, kuyaw kaayo na, murang nagkato mga artista kaniadto nga idol kaayo. Nga gwapa kay si Nanay Junicia, nga bisag idaran na, imo gihapong daginoton. Wala man gyud mga higala tay makit-an nga rason gawas kwartang Nanay Junicia. Muna kakita gyud siya batanon. Pero naa gyud ambot ngano na. Naay mga babae, mga higala nga mahilig yung batanon bisag nakapakong na nga ginapangwartahan ra siya. Ginapangwartahan ra siya. Unya kani kasagaran ra bang
kaning mga lalaki nga mupatol aning mga idaran, kasagaran ani mga higala, dili ni mga tinuod nga laki. Ha? Inig abot ani mga higalag 50, 60, dito na magkaalaman mga kaigsuunan. Oh? Ang kamatuoran. Magkaalaman sa kamatuoran. Kay mulubad na gyud na. Oh. Muingon na gyud na nga pariho man ta. Lucid Queen. Di ba? Si Roel Senior Diaz. Oh. Naglanog-lanog sa may lumikad compound. Maah. Niya to ang dakbayan sa Davao. Oh, salamat kaayo. So, ambot sakit man siguro ni. Kaning nakabalo na ka nga ginailad ka. Ha? Sakit ni sa mga babae nga kanang mahilig og batanon. No? Kabalo na ka nga gipangwartahan ka lang, giilad ka lang, atik-atikon ka nga nahigugma diya sa simuha, nga pinangga ka niya, pero ang tinuod, ang iyang yapas, kay dinha kuyog siya sa imuha, libre tanan. Naapay pabaon ng panuhak. Naapay pabaon ng panuhak. Libre na tanan, naapay pabaon. Di ba? Agaray. Ambot unsa nang sakita ka na. Tagay ra gud ko ninyong idea na. Unsa nang sakita na nga kanang ay mga babae, mga higala, no? Nga bisan og kabalo na siya nga ginapangwartahan lang siya. Ginaatik-atik lang siya. Gyapon patulan ng istorya ng kung kay batanon lang. Batanon. Ngita yung batanon kanang high speed. Batanon. Kanang sa lalaki nga mupatol og ay kanang mga babae nga mupatol sa lalaking tiguang mo na ang natural. Kay ang tiguang kinahanglan man gyud na nga mugasto mga higala pag tiguang na ang lalaki. Ngano man? Haron ingnon lang gyud siya nga na siya uyab nga batanon kay pride man na mga higala. God, garbos mga lalaki ko, no? Wa pa man po kumabot anang idara na, no? Bisan o di na siya makahimo, naagya po'y maatsyop niya nga mga babae. Dili tungod sa iyang pagkalalaki, apan tungod sa iyang kwarta. Di ba? Mao man na, nindot nagbalay ang pastor sa Jinsan John. Imbis sa simbahan, paninduton, dati, Rossi ang motor, gamit, pastor, karon, baw-baw na, o Fortuner na. Dati ang balay ni Pastor Bungalo type, karon kay Tris Andanas na daot yun sa Alleluia. Muna'y giingon nila mga higala nga PBMA. Pastor Burot, membro alaot. Maunay na itabo bitaw. Atong balikan mga higala. Nganong naagyoy mga pariha ni Nanay Dionisia. Nga bisan o gipang ang tuyo gipangwartahan na siya. Anang batanon nga uyab-uyab. Pero pato lang gihapon. Pato lang gihapon baga po kay naong ng batanon. Nga bisan kantsawan na sa iyahang mga kuan. Kantsawan na siya makaila iyang mga barkada nga, uy, dumog ka magtrapodong. Pero mupatol gapon, nga naman, kwarta-kwarta man ang tirada din na, di ba? Dongdong Hernanod, sud ipanuon ko sa kapidyon, katawa sa imong sulti nga mahilig og batanon. Jojo Inrina Diagsi, Ronel Abiliana, mayong buntag. Naminaw sa ato, there is 90.7 Love Radio. Salamat kayo. Bitaw, istoryahin ako kung sa'y pangalan sa sakit, anak, kanang mga babae nga mupatol gyud mga higala o kanang batanon. Ambot ni si Ronel. Kaya akong balita niya itong una, mahilig po daw ni idaran. Mahilig og idaran. Idaran nga manok. Dili idaran nga babae. Idaran nga manok. Kanang guwang gyud nga manok. Uy, kuan ra ba Eros Matina, third leg ron, third elimination di iron day, sa ikap mga gala din sa Matina, daghan na po kay ron din taong Matina, ang eskwelahan din na. Bitaw Sige daw be, unsay pangan sa sakit aninil kaning mga babae nga hilig og batanon.
Bisag nakapakong na nga ginapangwartahan lang mga higala. Ang batanon nga laki bilmuko kayog dagway. Sige lang gihapon, sige lang gihapon. Bisag kabalo na nga ang ilahang relasyon way kapaingnan, sige lang gihapon, sige lang gihapon. Usa ka ni sakita ni Nel. Agaray, amo na'y sakit ni Nanay Junicia. Pero bilib kang Nanay Junicia, bisan daw ni patol o batanon, maayo daw mo manage. Kay wala na purdoy. Nauna pagka-purdoy daw sa Manny Pacquiao kay Nanay, kontra kay Nanay Junicia. Nga naman, kay ang istorya, ang chika mahigala, ambot lang unsa ni katinood nga, ang bayad, ang talent fee sa batanon ni Nanay Junicia, kada dumog man. O di ka mo dumog, wa kay talent fee. So di yun mahutnas Nanay Junicia, kay nga naman, tagsar man mudumog ang batanon, kana raman mga higalang mawala-wala ang luod, mudumog, pero luuro kayong batanon, di pon mudumog. Di ba? Pero ang batanon, kugihan kay mudumog og trapo mga higala, mahut-hutan yun ang tiguang nga babae. Kay, hatag man pirmi kay perdumog man mga higala ang talinti. Perdumog ang talinti man, pastilan. Bitaw ay. Nalakbitan talang ni. Atong gisgutan din ni Manny Pacquiao, pero mao lagi ni. Naanay point of comparison. Nganong si Manny Pacquiao, sayo kaayo mga higala, imahay pa siya ni Chavit Singson. Sabi ko sa'yo, Manny, yung pera mo, malaki yan. Ingatan mo yan, kasi di ka na pwede magboxing pag matanda ka na. So, ingatan mo yan. Muna ingon mga higala ni Chavit Singson. Di ba? Juvenal Burgos, Des Bangkal, good morning din na. Kunya karon, napurdoy man hinoon si Manny. Mas wa man napurdoy si Nanay Junicia nga gikabalak ana to tong una nga mapurdoy yun na. Kay nagsigig pang tira og batanon si Nanay Junicia. Mapurdoy yun na, pangwartahan na yun na sa batanon. Sigig tira og mga batanon, mapurdoy yun. Wa man mapurdoy si Nanay Junicia. Kay mao dito yung sikreto ni Nanay Junicia. Di siya basta-basta muhatag og kwarta sa batanon. Perdumog ang iyaha mga higalang kuan. Iyahang talent fee. Kumudumog ka na ko. Tagaan ka. O di ka mudumog. Wala. Perdumog. O kugihan mo dumog na mga higalang bayot. Naay ka ng kuan ka ng hugya na sigara manguyab og tiguang. Kuan maguna kanang silahis. Silahis na kasagaran gyud na nabantayan ako. Silahis. Ay, di pa ko sa GSIS atong una mao gyapon na. Good morning sa mga taga GSIS. Ang uyab mga higala silahis. Kay kung tinuod nga laki di mo agwanta ng tiguang oy. Silahis gyud na kasagaran. Agwanta na dumog ala para dako kayog talent fee mga kaigsunan kauman ang iyang talent fee iya ra po nang ipanggasto ngadto sa laki pastil. Muna giingon nila mga higala nga cycle ra gyud kuno ang kinabuhi. Makapangwarta ka di astiguang nga babay imo ra pong gastuon ngadto sa laki. Resulta pertinang daghana mga higala sa HIV. Pertinang daghana sa gipang HIV karon diri sa Pilipinas. Di na gyud ta mo kumpiyansa ni. Ikaw da Chip Dante, hikti na lang sa gyud ng imuha din. Ayaw gyud kumpiyansa. Kamo din na ni Engineer Tutoy Bato din na ayaw gyud kumpiyansa in taon. Okay, delikado ang panahon karon. Delikado mo lang. Okay na lang daw na kanang ingon nila nga apilon call. Kanang masahing nga way laktaw, arang-arang na lang daw na. Pero mo ingon na gani ka nga isulod call agay, ayaw gyud tawon call. Ay delikado kayo labi na karong adlaw na isabong din na sa Matina na ada sa atbang daghan daw kayo din na patay kang bata ka. Pasig apil ta aning 139,000 kapin mga higalang na lista. Nga nagpositive sa HIV ang uban ani AIDS na gyud. Nalaos na ang lawas mga kaigsoon. Alright. Taod-taod. Atong hisgutan kining may tungod aning
balaod nun ni Robin Hood Padilla. No? Nga ang criminal liability sa minor mga higala, no? Taas sa 15 di pod mulampas og 18. Giwala man itong una god, giusab man ni mga higala ni Senador Panghilinan, no? Grabe ang kontrobersyal ani. Mao ni gibasol mga higala nganong daghan kayong krimen, di masilutan ang mga kriminal tungod kay minor. Ha? Ato ni unyang dalikyatan nindot ni, no, nga isgutanan, di ba, Ma'am Rowena Rodriguez, mayong buntag nimo din ha, ma'am. Ato ni unyang salsalo ning istoryahan ni, human na magapipila ka ba nga pahinomdom. Isyu sa masa. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Para sa ating latest satellite images, makikita natin na sa kasalukuyan patuloy nga ang pag-iral ng habagat sa malaking bahagi ng ating bansa. So ito yung mga makakapal na kaulapan na ating nakikita dito sa ating satellite images ay ang epekto nga ng ating southwest monsoon. So patuloy ito magdudulot ng mga pag-ulan, mataas sa chance ng mga kaulapan at mga pag-ulan dito sa Luzon, Visayas at northern portion ng Mindanao. Pinaka-maapektuhan ng habagat itong western section ng Luzon at Visayas ngayong araw. Samantala, nalalabing bahagi ng Mindanao, itong southern portion ng Mindanao magpapatuloy itong maaliwala sa panahon, improving weather conditions ng ating inaasahan sa mga susunod na araw. Pero asahan pa rin natin yung mga pag-ulan na dulot ng thunderstorms. So kagabi ay nagsimula na tayong mag-monitor ng isa pang panibagong low pressure area sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Nabuo ito dito sa silangang boundary ng ating PAR. Latest location natin kaninang alas 3 ng umaga. Nasa layo ito ng 1,140 kilometers silangan ng southeastern Luzon. So analysis natin sa ngayon, malit pa yung chance na maging bagyo ito within the next 24 hours. At yung scenario natin patuloy yung generally northwestward or yung pahilagang kanlurang paggalaw, and then northward or pahilagang paggalaw nito. So northwestward sa mga susunod na araw, and then northward patungo sa northern boundary ng ating PAR. So yung scenario rin dito para sa ngayon, mananatiling malayo ito sa ating bansa at wala tayong inaasang direktang epekto sa ngayon. Yung mas magiging concern natin sa mga susunod na araw ay yung patuloy na pag-iral ng southwest monsoon o yung hanging habagat. And as of 4:30 a.m., ito yung ating mga latest heavy rainfall warning o yung mga color-coded na heavy rainfall warning issuances sa ating mga lokalidad. So, as of 4:30 a.m. nga, may nakataas tayong orange heavy rainfall warning over the northern portion ng Occidental Mindoro, kabilang na dyan ang Lubang Island. Samantala, yellow heavy rainfall warning naman ang nakataas dito sa central portion ng Occidental Mindoro, northern portion ng Palawan, itong western or itong southern portion ng Western Visayas area, pati na rin dito sa ilang bahagi ng Zambales at sa Bataan. So nangangahulugan kapag meron pa tayong color-coded na heavy rainfall warning sa ating lokalidad, asahan natin na magpapatuloy itong mga malalakas sa pag-ulan within the next 3 hours. Dulot pa rin yan ng southwest monsoon o yung habagat. So para sa mas detalyadong impormasyon para sa mga localized warnings and advisories na ito, ay maaaring bistahin ang official website ng panahon.gov.ph. At para naman sa ating latest weather advisory na in-issue kanina alas 5 ng umaga, itong mga weather advisory ay sinasummarize yung mga pag-ulan na posibleng nating maranasan within the next 24 hours. In contrast, heavy rainfall warnings na dinidisplay or ina-advise yung ating mga kababayan sa mga pag-ulan within the next 3 hours. So for the next 24 hours, ngayong araw, magpapatuloy itong 50 to 100 mm sa pag-ulan in a 24-hour period sa mga lalawigan ng Pangasinan, Zambales, Bataan, Metro Manila, Cavite, Batangas at Occidental Mindoro. Bukas, araw ng Martes, mas rarami pa yung mga areas na makakaranas ng mga malalakas sa pag-ulan na dulot ng habagat. Mas lalakas yung mga pag-ulan over Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. So, ngayong araw, possible 50 to 100 mm. Bukas, mas lalakas yung mga ulan over these areas. Posibleng umabot ng 100 to 200 mm in a 24-hour period. Samantala, 50 to 100 mm ng pag-ulan naman ang mararanasan dito sa Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Tarlac,
Pampanga, Bulacan, Rizal, dito sa Metro Manila, Cavite, Batangas, Antique, Iloilo, Guimaras at Negros Occidental. Patuloy yung paglakas ng habagat sa mga susunod na araw at posible na rin umabot yung mga pag-ulan dito sa ilang areas or itong mga inland areas ng Mimaropa as well as some parts of Bicol region. So magpapatuloy yung 100 to 200 millimeters ng pag-ulan over Zambales, Bataan, and Occidental Mindoro. Samantala, 50 to 100 millimeters of rainfall ang mararanasan over most of Ilocos Region, Abra, Benguet, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Rizal, Laguna, Cavite, Batangas, Oriental Mindoro, sa bahagi ng Quezon, Marinduque, sa Masbate, Albay, Sorsogon, Camarines Sur, Aklan, at Antique. Kaya sa mga nabanggit ko pong lugar, especially itong mga areas shaded by orange, asahan natin na sa mga susunod na araw, magpapatuloy yung mga pag-ulan na dulot ng habagat. Kaya patuloy po tayong maging handa at alerto sa mga banta ng pagbaha at pagbuko ng lupa dahil inaasahan natin na tuloy-tuloy pa rin yung mga pag-ulan na ating mararanasan within the next 3 days. Yung ating kababayan na malapit sa mga ilog at dalampasigan, maghanda po tayo sa posibleng pag-apaw ng water level over these areas. At ayun nga po, patuloy tayong mag-antabay ng mga localized advisories. Ito yung tinatawag nating heavy rainfall warnings sa panahon.gov.ph at patuloy na pinupost yan sa ating social media accounts at DUST_pag-asa. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, so itong area pa rin, itong western section ng Luzon, dahil sa patuloy na epekto ng habagat, itong mga rehiyon ng Ilocos Region, Zambales, Bataan, pati na rin dito sa area ng Benguet, Tarlac, Pampanga, Bulacan, dito sa Metro Manila, Cavite, Batangas, at Occidental Mindoro, as well as Oriental Mindoro. Asahan natin, ito yung mga areas na pinakamaapektuhan ng habagat ngayong araw. Patuloy rin yung mga kaulapan at pag-ulan na dulot ng habagat sa nalalabing bahagi ng Luzon. So sa mga lugar ko pong hindi nabanggit, asahan pa rin natin. Basta nasa Luzon tayo, magpapatuloy itong mga pag-ulan. At western section nga ng Luzon, inulit ko po, ito po yung mga areas na pinakamararanasan ang mga pag-ulan ngayong araw. Samantala, sa area ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, ito ring area ng Palawan as well as buong Visayas, pati na rin itong western and central or itong northern portions ng Mindanao. So itong bahagi ng Zamboanga Peninsula at northern Mindanao, asahan pa rin natin itong maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkilat ngayong araw. Sa kalagayan naman ating karagatan, as of 5 AM, wala na tayong nakataas na gale warning, pero gayon pa man, makakaranas pa rin tayo ng katamtaman ng kasamaalong karagatan sa malaking bahagi ng Luzon. Kaya iba yung pag-ingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag over these areas. Haring araw sa Kaminilaan ay sisikat mamayang 5:37 ng umaga, lulubog naman mamaya sa ganap na 6:28 ng hapon. At para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa mga heavy rainfall warnings, rainfall advisories, or thunderstorm advisories, so ito po yung mga localized advisories, ay maaring i-follow kami sa aming social media accounts at DUST_pag-asa. Mag-subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel sa DUST Pag-asa Weather Report at palaging bisitahin ang aming official website sa pag-asa.dust.gov.ph. At yan lamang po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dan Villamil nag-uulat. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also,
do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to Part 1, Background Information, go directly to line item number 10 and input the date of incorporation or organization. And now you're on to your Part 4 and enter the amounts on each of the line items. Click the highlighted part on item number 34 for ordinary allowable deductions, item number 35 for special allowable deductions, item 36 for NOLCO, or just simply choose and click the highlighted part on item number 38 if you opt the ordinary standard deduction or the OSD. Make sure to enter the correct income tax rate of 25 or 20%, whichever is applicable for item number 40. You may also enter the tax credit and or payments and make sure to attach proofs. Do not forget to enter the correct net income on page 4, Schedule 5, Item 10, and must have equal amount on page 2, Part 5, Item 39. And now you're ready to click Validate and Submit. Take note, make sure you have a stable internet connection for the submission of the Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Love Radio. Alright, balik na may gala. Dili sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang doon na 51 minutos ang kalabay human ang alas 7 sa buwan. Derita, sa istorya may tungod aning balaod nun. Ni Robin Hood Padilla mga higala nga padakan, no? Ang di na ito pala gipagamyan ang edad sa mga minors nga exempt aning criminal liability. Atong una manggod, gamay lang nga history. Ang atong revised penal code o kining RPC nato nag-provide mga higala nga ang absolute before aning kampanghilinan nga balaod RPC na to ang absolute nga exempt mga higala due to minority nga edad is below 12 years old. Mao na ang original yun. Pag ang imong edad ubos sa 12, no? 12, ubos sa 12. Paubos. Kuana kanang absolute di jud ka pwede mapailan og kaso. 12 pataas. 12 pataas paingon ngadto 18 kuha ko masayop mga higala or below 18. Mo na nay sayron mga kaigsuonan kung naabay discernment. Acted with discernment ang term din ha. Pag-abot ni panghilinan, mao ni na kontrobersyal pag-ayo mga higala, no? Jonel Buntilaw, good morning din ha. Na kontrobersyal tungod kay nag-introduce siya aning Justice Juvenile Act o Justice Juvenile System.
pursuant to Republic Act 9344 mga higala. Oo. So, unsay na usab ani mga higala na amindahan sa ato ang Kodigo Penal. Siyempre, ang provision sa minority who are exempt from criminal liability. Na ay crime sila nga na-commit, but they cannot be charged. They cannot be convicted. Meaning, there is no criminal at all. Tungod kay ang nakahimo sa krimen, minor. Oh? Good morning, paring Jacob din ha. Now, pag-abot ani mga higalang balaod ni Panghilinan, aning Kiko Panghilinan, no? Nga ni daogrong eleksyon na bisag wa daw kaayo mga higala gibutos mga Pilipino. Si Garcia na manubag ana, Komisyoner Garcia na manubag ana. Iyahang giusab. Unsay giingon sa Juvenile Justice Act ni Kiko Panghilinan kay iya maning gikopya dito mga higala sa New York. Sa iyang Juvenile Justice Act, Republic Act 9344, no? Ang kini mga higalang absolute nga immune, no, nga edad. Iyang giusab matod pa niya below 15 na. Instead nga below 12, below 15, absolute. So, daghang kaayong ni salta ang kilay mga higala. Labi na ang mga LGUs. Tungod kay mao ni mga idara, badlungon naman kay ni 14 anyos. Absolute. Walay criminal liability. Ana sila. Makapabuntis sa manggani ng idara na. Niya, walay criminal liability. Tati Saldua Rodrigo, good morning da sa may tagakpan. So, ang gingon, 15 and below, sa balaod di Panghilinan karon, 15 and below, which is mao'y controlling kay balaod nun pamaning kang Robin Hood, 15 and below, absolute. Pag ang imong edad 15 anyos, makakomiter ka bisag heinous nga krimen, absolute. Wala kay criminal liability. Munang, daghan sa mga minors nga nag-edad og 15 paubos, gigamit sa mga sindikato pag-transport sa drugs, magdala lang mga igalag birth certificate, buhag madakpan, ipakita ang birth certificate mga higala nga minor ko, di ko pwede nyo pailag kaso. Otherwise, you will violate Republic Act 9344 ni Kiko Panghilinan. Sablay mo ug inyo kong dakpon. Di ba? So daghan kay mga local government units ang nakapanghinaway aning balaod ni Panghilinan Juvenile Justice Act. Tungod ni mga higalang pagsaway nga hangtod karon wa pa mapalo. Ilabi na kung maghisgot nagkrimen involving minor. Nga ang minor ng gara tungod kay they are exempt. They cannot be prosecuted mga bay because of this law. Kaning balaod ni Panghilinan. Nag-crop up karon si Robin Hood. Nga bag-o nga version. No, iya ang gi-introduce mga higala. Kaya akong subliyon sa Kodigo Penal nga giamindahan sa balaod ni Panghilinan nga Juvenile Justice Act, 12 and below exempt. Pag abot sa balaod ni Panghilinan, 15 and below maoy exempt. Sa karon kang Robin Padilla gusto niya ibalik, pero dito ra sa 10 mas istrikto pa mga higala sa karaan nga balaod naa sa ato ang Kodigo Penal. Nga naman, nganong moingon man ka nga mas istrikto dyan, tungod kay sa old law na to, 12 and below ora ang exempt. Pero sa balaod ni Robin Padilla, 10 and below ang exempt. So kung above 10 ka na, Siron, kung naabay discernment. No? Paingon I think sa
17 ba ni? Below 18. So sayron kung naay discernment. So mas stricto siya kung imuhang tanawon ikumpara mga higala ngadtos karaan pa nga balaod. Ang kaning kapanghilinan grabe ka liberal mga higala to the extent nga nanggara na ang mga minor nga ang mga minor karon nagkabata man ang ilahang discernment. Usa nang discernment nga ginaingon nimo John o ginaingon sa balaod. Ang buot pasabot anang discernment is the ability of the minors to distinguish wrong from right, right from wrong. So, kabalo na sila mo ila og unsay sayop og unsay tama. Mao na siya ang giingong discernment. Nga ang mga taga DSWD o mga social worker ang naa mga higalay exclusive jurisdiction to determine whether or not the minor acted with discernment when they committed the crime. Mao na ibot pasabot. So karon sa version mga higala ni Robin Padilla, 10 years and below, makakumit kag karumal-dumal nga krimen like rape, kidnapping, hold up, drugs, ug uban pa nga mga high crimes. Pwede ka ma-exempt basta imong edad 10 anyos paubos. Pero sobra na ka sa 10 anyos, ubos lang ka sa 18 anyos, meaning you are still a minor. Acted with discernment ang tanaw na. Ang i-apply mga kaigsuunan. Now, usa day issue ani John. Ang issue ani daw gitubag na ang hangyo sa daghang mga local government units nga paubsan ang edad aning mga minors nga i-exempt sa criminal liability. Mao na din na ang issue. Because, again, daghan rong mga krimen, ngilngig nga mga krimen, nga gikalambigitan aning mga minors. Tanawa itong naitabos tago. Gitulis o gipatay ang estudyante, sagad mga higala ang involved minor, although na ang mga higalay hamtong nga leader-leader nila. Pero ang involved kasagaran, minor mga higala. And I think, na-craft ning naisgutang version karon sa balaod no ni Robin Padilla prior to that incident. Meaning, naanay mga insidente nga nahimong basihan mga higala. Gawas aning panawagan sa mga local government units nga mauna ang ilahang problema. Dili nila mabadlong-badlong mga barangay kapitan din na, mga barangay tagay din na, di makabadlong aning mga minors nga mag-riot. Kaya nga naman, mo magyapon badlongo na muna, di magyapon na mapailag kaso ng mga panuhak dagkura, asa naman maginikanan, anak. Dapat kung minor ang involved sa krimen, labi na kung heinous, ang ginikanan kay under na sa ilahang parental authority and parental guidance. Ang ginikanan mo'y dapat prisuhon. Nagka mga nasod nga mauna mga higala ang kondisyon sa ilahang balaod. Nga naman, para ang ginikanan mamahimong responsable sa ilahang mga anak. Nga dili magpataka og ligwat. Kung dili nila kaya mga higala subaybayan o disiplinahon ang ilang mga anak, maunay rasyonali din na. How about yun? Katong way mga ginikanan. Gipakatao nga malas. Wanay amahan, wanay inahan. Gipakatao sa liking kabayan. Usao na lang man to sila. I am sure, kung ang gobyerno na ang mga higalay pagtanaw anang problemahan na, dili na sila ma-engage sa karumal-dumal. Why? Gobyerno man ang mag-take over. Adto man na sila dito mga higala sa mga kanang balay pasilungan o sa panay mga tawag anak din, mga home shelter para sa ilaha. So they will be guided by the social worker. Dili sila mga higala hisugamak anang paghimo og krimen. Kay dapat ipuson gina sa gobyerno.
Kaya simbako makakomit na arog hinuskan kisa may manubag ana minor. Di ba? So dapat obligasyon na sa gobyerno. Pero I don't know kung ang gobyerno mga higala, Ma'am Rosalyn Lagundi, good morning. Doon na ba'y gitawag na to o kanang ability or capacity to do it. Kanilang ganing issue aning mga buang mga higala nga dapat hipuso na sila tungod kay gawas nga eyesore. It pose risk and danger to the public. Wa man gay nahimo mga higala ang ato ang DSWD perti na nadakuan nag-budget ang ato ang DSWD. Wa man gay nahimo ang naghipos anang mga buang. Pasagdan lang di daw nila ipuson basta way tagtungod na. Damoron ta nga ipuson kay way tagtungod. Oh. Mura po ni aning problema sa mga minor. Damor nga ipuson sa gobyerno ang mga minor nga wala mga higalay ginikanan. Why? Because ang atong balaod nagsulti nga the ultimate parents nato is ang gobyerno. Under the doctrine of parents patriae. Di ba? The ultimate parents sa mga Pilipino ang gobyerno. Kung wala na tayo ginikanan nga kaduulan, especially ang mga minors, gobyerno mga higala ang atong kaduulan o ang gobyerno obligasyon na nila. Di sila pwede mamili. Di pwede mamili ang ato ang gobyerno. Nga ay, inaana sa mga diskresyon kung amuan ang kwaon o dili. Walay diskresyon. Imo yun ang kwaon because of the doctrine of parents patriae. Karon, pangutanan na to. Nahimo ba na mga higala sa gobyerno? Perting daghanang latagaw. Ha? Maghimo og krimen. Kay giusban pag yun aning balaod ni panghilinan. Nga ubos, ang 15 anyos pa ubos, dili na pwede nimo mapailag kaso. Ha? Ni perting daghanag yung krimen involving minor, manglungkab, ha? Mangransak, maligya og droga, manglugos. Sus, Ginoo ko. Oh. Usaon ta man na pag-address nga di man gyapon na to mapailag kaso ang minor. Panglubong tanan ng buhi ng mga minor nga mga badlungon. Di man pod, may human rights ta. Di ba? So labad ni Saulo sa mga local government units mga kaigsuunan. Oh. Kay mo ato dayog human rights. Ha? Oh. Mo ato dayog kisa na ilang panduulan mga gala kung dakpon nimo sila pailag kaso. Kay naigibit-bit nga kuan kining birth certificate to prove nga sila minor and dapat i-release. Di pwede pailag kaso, di pwede dakpon. So ingon ana ang nahimong problema. Now, balaod nun pamaning kang Robin Padilla mga higala. Ako, okay kayo ko ani. No? Nindot ni siya mga higala ang balaod tungod kay ato ang gihimo nga responsable. Ang mga minor karon na anay mga buot. Hawd na kayo. Ha? Hawd na gani kayo anang mga istorya o trabaho nga na ay parental guidance. Hawd na kayo. So meaning, they have already the capacity mga higala to determine wrong from right, right from wrong, and that is discernment. No? So dapat lang, ang mga minors, dili tungod kay minors lang sila, pero naanay discernment mga higala anang idara, 10 anyos, above 10 years old, kabalo na eh. Unsay tama, unsay mali. 5 anyos kabalo na gani, 3 anyos kabalo na gani. So, dapat lang nga ibalik na mga higala ang istrikto nga pagpatuman anang balaod pertaining to criminal liability of minors. Di ba? Sir Ricky Edge, good morning nimo din ha. No. Iuna mga kaigsuunan ang nakita na tong problema because of the law crafted by Kiko Panghilinan, kaning Juvenile Justice Act 9344 mga higala. Daghang mga minors na karon
ang na-involve aning mga ngilngig nga krimen, worst kay ginagamit sa mga sindikato sa pagtransport sa drugs. Gihimong mga courier, mga higala. Kay sa ilahang istorya, pag madakpan ka dong, di magyapon ka mapriso. Pagdalala birth certificate, kay minor ka man. Di ba? Di ka mapriso. Ay lang yung saba nga ako ang imong amo. Kay basig bughaon ko, ilubong ko dito sa taalik. Ana man. So, with this ramification or ingno nato mga igalag development, aning balauran ni, medyo siguro makwakwaan mga higala ang pagkalambigit sa mga minors, ilabi na sa mga ngilngig kaayong krimen. Taon-taon, balik tayo, malaman pipila ka mga pahinomdom. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may kala. Dili sa ito panagkuyog sa programa. Ang isyu sa masa. Samtang doon na 13 minutos ang kalabay human ang alas 8 sa buntag. Sa laing bahin mga igala, ang ato ang Pangulo, milarga dito sa Estados Unidos. Gibili niya yung asawa daling First Lady. Sa bagay, daghaman po trip si First Lady dito sa US mga igala. Ngawa po niya gikuyog ang presidente. O usa sa iyahang mga trip, maulagi itong kang tantuko lagi in taon nga namatay. Kaya giingong na overdose mga igala sa kining cocaine
nga last nga nagkita ng gabi una sa mga video, kita sa video nga kauban ang First Lady o ang iyahang mga barkada. Una kini gika-report nga natigbak na mga higala tungod sa overdose sa kini nga cocaine. Now, ang bulatik na po sa to ang Pangulo, ang iyak kunong adtuon sa US, negosyo kuno og investment. Pausa mga higala magkanegosyo ta dinhi. Pausa magkaroon ta og kanang investor mga higala gikan sa US kung ingon ani ang panagway sa ato ang nasod. Kinsay mga negosyante ganahan mo buo og negosyo dinhi nga ang ato ang nasod mga higala na puno sa politika o korupsyon. Grabe ang adik, ang presidente di magpa-drug test. Kasi negosyante nga magpa-tugag-tugag buo diri mga bay. Sige na, may imagine na ninyo. So kaniyang istorya, mga pahapyaw ra ni nga kabaw siya mismo, wa gyud ni katumanan. O sa may mga ingno nato may galag indicators nga mamahimong potential ang usa ka nasod para sa kining mga investors. Of course, one, peace and order. Very minimal ang criminality. Mo gina. Kaya nangandoy po ni sila may galag seguridad sa ilahang negosyo. Second, corruption. Because they cannot proceed kung sa pagkuha palag mga dokumento, mga higala para sa ilang negosyo, grabe ng tigbas hatod sa corruption. Di ba? Sir Arnold Bugas. Good morning din ha. So, kani mga importante nga mga indicators are absent mga kaigsunan dili sa Pilipinas. Nabatay klarong peace and order? Nabatay klaro mga higalang campaign against criminality? Nabatay klaro nga campaign against drug addiction? Nabatay klaro nga campaign against corruption? In fact, gibungkag na gani karon baguhay lamang ni Bongbong Marcos mga higala ang usa ka commission nga maggukod aning mga corrupt government officials. Hadlok siguro siya, basig madamay pa siya mga higala ni. Ang PACC, Presidential Anti-Crime Commission. So instead nga iyang palapdan tungod sa kadako o nagkadako nga problema sa korupsyon. Instead nga iyaha mahigalang suportaan, ang gihimo iya na hinuong giwagtang ang PACC. Wa siya kabalo nga ang presensya sa PACC is one way of enticing businessmen, investors, para mubuo silang negosyo din mga higalas Pilipinas. Because, naami PACC, Presidential Anti-Crime Commission. Kung naay mga kurakot din na, you can direct it to this office. Di ba? So, kumbaga, naamay galay vanguard para sa mga negosyante gawa sa ato ang mga pulis o ubang mga stakeholders ani mga higalang mga corrupt public officials. Pero iyang giwagtang. So, samot na nga wa na imububo mga higala nga negosyante. Kisa pa may mububo negosyante karon nga, vulnerable man ang corruption sa Pilipinas. Grabe pa yung kayong krimen. Wa tayo kasiguraduhan din na. Shaky pa yun kayo ang politics. Kay ang presidente, dili niya hold tanan ang mga Pilipino. Daghang mga Pilipino nag-argabyar sa iya o nag-argabyado sa iya. Kung argabyado sa iyahang trabaho. Kaya wa siya mag-perform og ayaw. Ikaw karon negosyante ka. Mukubit ka kaanang haylo mga higala ni Bongbong Marcos. Musugal ka kaana. Ikaw Bongbong Marcos, usa man po imuhang ikuan dito. Imong i-advertise dito kaya sort of advertisement man na siya mga higala. Adto mo sa Pilipinas, tungod kay Pilipinas, nindot nga lugar para mo mag-invest. Usa may nakanindot din Napatong kasos lang niya o diri may galang ipatay, wa pa masulbad. Gabi ang krimen. Tulis.
drugs. Gawas lang ang negosyante yang operan mga higala, ang negosyo, droga. Kaya maingon na okay di kay Pilipinas. Di ba? Pero kung tarong nga negosyante, labo mga kaigsunan. No? Because the indicators, the requirements, which are necessary mga higala to entice investors, dili nimo makita karon diri sa Pilipinas. Wala mga higalay stable nga peace and order. Rampant ang korupsyon, shaky ang political situation. So kung ako'y investor, mangyamid na lang ko. Suluhan na din na bongbong ng imuhang ko ang istorya. Why? Why kasiguraduan din ha kung magbukbuk ko din hag negosyo. Basig sa pagproseso pa sa amo ang papilis, tigbas na abton namo anang imuha din ng mga corrupt public officials sa Pilipinas. Mao na mga higalay sad reality. Ha? Ang subok na kamatuuran mga kaigsuonan. Kay grabe ang korupsyon din sa Pilipinas. Ha? Kuha ka lang building permit, i-appointment yung kakay dito katigbasog taman sa ginawa. Ha? Mga negosyante wala. Aslom na kayo mga higala. Ha? Tungod anang corruption diya sa mga local government units. Muna ang kamatuoran. Taud-taud, ato ang hisgotan ng gipang-age mga higala. Ha? Kay daghan yung kaayo aning aksyog kabalaka. Oh? Tungod kay grabe ang pagsutoy sa ihap sa mga dunay AIDS o HIV mga kaigsunan. Paita, no? Dawa na gyud kay paglao mga higala. Bisan pagtagaan ka sa Ginoo untaw 200 ka tuig mabuhis kalibutan tungod sa AIDS, di na nimo mga higala mapahimuslan. Mo na kamatuoran. Ato ning isgutan ninyo taw-taw, man mapipila ka mga painomdom. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Love Radio. Balik na may gala din sa 90.7 Love Radio. Samtang 21 minutos na nakalabay human ang alas 8 sa buntag. Meritaning istorya sa homo immune deficiency syndrome o disease mga higala. Pandamay jud idara na bulabog unsa man ang idara. Oo. Kanang minor magrayot di nimo mabadlong. Minor lagi. Oh, kay imuhang badlongon pugson gud nimo. Madaot pa ang mudakop mga higala. Pero direta aning istorya sa HIV AIDS kay paborito kay ni Ronel Abiliana og ni Jo Enrina. Ngano kahang concern sila ani? Ngano kahang concern ning mga tawhana ni aning istoryahan ni? Ako concern ko ani. Tungod sa kadako mga higala sa numero sa latest survey nga gipahiluna sa gobyerno. Gilaliman ka 2010 2010 that is 2020 10 years plus 5 15 years ago ang edad ni Jojo Enrina 40 pa the time karon 55 na mag Jojo Enrina 15 years ago ang na-record mga higala nga dunay HIV na ara sa 4,400. 2010. Pagka 2024 last year,
niabot naman siya hinuon mga higalag 29,600 mga higala. Oh. Worst. Ha? 29,000 lang. Pag-abot niya itong milabayng March, tuig kasamtangan, niabot na siya mga higalag 139,610. Perti ng daghana di ay naghambin aning balatian. No? Kani mga higalang mga lalaki nga ikugan nga makighilawas sa mga lalaki ug ug lain pong lalaking ikugan. Ha? Mao ni sila'y nag-una sa listahan aning HIV matod mga higala sa record. Ang mga lalaki nga nakighilawas sa sama nilang lalaki nakahiagom og taas-taas nga record. Ambot lang ning babae nakighilawas nila sa nakighilawas sa samang babae. Wa man kayo. Oh, gamay ra siguro kay gamay ra man pod gyud ning ihap sa mga tumboy mga higala ikumpara nimo sa mga bayot. Maupod siguro na. Unya ang tumboy, magpaisog-isog raman na, dili gyud na siya pareho kahigal sa mga bayot. So kung higal kayo, kaya na sa isa ka gabi makighilawas og duha-tulo. Paspas kaayo mga higala ang multiplication. Siguro dili na multiplication ang gigamit ani mga kaigsunan. Raised to the power of square root na ang gamit ay. Raised to the power of 5. Digit sweetheart. Di ba? Di ba? Mas daghan man ang square root kaysa multiplication digit sweetheart, although more would gyapon na sila. Shortcut lang sa square root. So, kani siya mga bay. Problema ni sa nasod. Kanang daghan na kaayong gipangkagid ang bugan, gipang-AIDS, HIV. Problema ni sa nasod because it poses danger to public health. Adi man ka mamiligro ana dyan kung di po ka mo gamit ana nila. O niya, nakabawa ba nita? Nga kana sila, mauna sila, niya di tamo gamit kay mauna sila. Kabalo ba nita? Pre aning jo indri na og mo gamit ni mangutana pa na siya na kay HIV. Ang iyang style tuslok-tuslok ko naman ang pusod og musakit mo nang di siya mudayon. Og di mo sakit iya hamag yun ang dayon nun. Okay. Maora man daw na style ato mga retired playboy mga igala kaniya to. May sira yan pag inig tuslok nimo sa pusod sakitan gina mo igking ganina. May sira yan. Ayaw ipadayon yun. Bahala na magkinaw sa ayaw yun. Kaya basig magkumbabit ka na sa halayan. Inig kabuntag. Mura na kagkuan si Darna. So, public health ang issue din, ang concern. Ang pinaka-concern na to din, kay wala na'y tambal. Di ba? Chip Dante, wala na'y tambal. Mamayat ka, kahuman, lagom ka, mura na ka kanang, kuan ba, kana bang mukuyos. Nilad na kay kagnaw, mura gani ka kanang iro gani nga gibitsinan. Wala. Paita. Ang worst, tungod kay wala naman yun ni mga igalay remedyo na, labi na ng age, wala naman ay remedyo na. 6 feet below the ground naman yun ang imuhang ko. Ang kanang giingon nila nga tambal-tambal, nga kanang istoryahon lang ka sa doktor, ang purpose ana, para di ka manakod o di ka maghikob. Para dili ka manakod ba? Kaya ang uban, nanay suicidal tendency, puslan man nga nakoy AIDS, nakoy HIV, itakod ko ni, tabla-tabla ta. Dungan tag bakasyon sa kalibutan. Di ba? Anak mga igala ang kining siguro,
imuhang huna-hunaon. Oh, ato na lang ning tablaon eh. Maining manakod na lang kuha ning HIV kay para kuan. Or magkuha kag pisi kay para maghikog na lang kay naka HIV. So, dili naman siya mga higala kuan. May tabo na kung madawat nimo ang tambag. Tambag na lang na actually ang ginatambal si mo daw kanang pagkontrol lang dili kayo siya mobuylo pero nagyapon na di ang virus. Wala na gyud ka, walang kawala pag naa na kay HIV, AIDS sa imuhang lawas. Kanang HIV mura og generic pa na. Kanang AIDS specific na gyud na. Mura lalom-lalom na patay ka na gyud. So imuhang una-unaon gyud perme kung motira ka wa ba ka ni AIDS ni kaisa ra ba gyud masawsaw ning ako sus Ginoo ko wa na gyud wa na gyud patay na gyud patay na gyud saon ko na lang ni nasawsaw ra ba gyud mauna mga higala ang problema din. Once nga makurinti ka na, wala na. Tapos na mga higala ang boxing. Tendency nila, labi na katong mga binabahay, nga naigo, muli ito sa probinsya, dito na lang magpaabot kang kamatayan, mga higala. Mukuyos raw, payak. Ang uban, i-declare sa doktor, meningitis. Infection man pong utok mo. Infection po. Pwede na siya ma-infection ng utok mo. Tungod anang AIDS. Meningitis ang i-declare. Sa panay uban. Pulmonary. Mo na i-declare. Pero tinga ka nga mang ipasunog man. Basig mo tabot nga to sa lain. Although, dili lang man pakighilawas ang proseso mga higala aron mo takboy ngadto sa ubang tao na siya. Pwede po sa injection. Kanang gamit-gamit mo mga tarak-tarak nila kay nang adik na mo niya. Ang iyong kauban, apil sa inyong sisyon na AIDS niya, gigamit na mong injection niya, patay ka, nanapog kay AIDS. Or ang inahan, nagbuntis sa anak, na AIDS daan, ang anak, nagay possibility nga maka-acquire siya og AIDS. Or samad. Samad. Dugo. Mapiksan ka na imuhang nuka ni mo diya. Laway dili. So, wala. Bantay gano. Kung sa may style na to, dyan, lips to lips lang kita ni dyan. Lips to lips lang dyan. Kaya di mo na matako ng laway. Pero kung yung kang makikilawas ka, patay. Kaya di mo mapugnan. Wa man dyan ako gikuan dyan. Wala man dyan ako gihurot dyan. Ang ibabaw raman dyan. Ang tumoy raman dyan. Patay dyan po ka diya. Bisag tumoy rana. Bisag tumoy rana. Og naglaway-laway. Nag-abot ng laway-laway sa inyuhang mga tumoy ninyo. Patay dyan po ka diya. So, ang worst pag yun ani, Dres Pilipinas, daghan ani, ingon na binabay. Ang kasagaran nga infected mga higala binabay, bayot. No? O kanang mga maya. Mga river maya ug maya. Mga closet queen. Unya, worst. Kay dili tong mga commercial sex worker ang daghan. Kasagarang naigo mga higala, mga taga-call center. Dili commercial sex worker mo na mga commercial sex worker karon, proud kayo. Uy, dili kami ang record holder anang HIV o AIDS. Bisag mao ni among trabaho. Dili kami mo record holder ana. Kisa man ang record holder anang HIV AIDS, taga call center. Taga call center. Dagahan kayo mga higala kuno nang na mga higala ingon aning balatian din sa call center. Muna ang kasagarang karir. Taga call center mga kaigsuunan, patay kang bata ka. Ano
siguro, dihara na silang kubikil magbinigyan na yung mga higala kay, gabi inig uli. Magkuyog sila, kadlaw na. Ayan, ang trabaho. Kasagaran, kuan man. Kanang gabi kay buntag dito sa bang nasod. Mao na. Magka-uyunay sila. Puro lalaki, inig panguli. Manulod mga higala ng tagtulo ka oras din na. Nagtinakdanay na ang mga panuhak. O niya, ang isa ni pauli sa ilahang balay. Kaya nagpatik-atik nga laki, krusit ko inday, mutira po sa iyahang uyab mga higala. Ang iyahang uyab, wa makabalo, nga nagpinsing dahil na dito atong lain po itong binabay, ngayang kauban sa call center. Pag uli, takdan po itong mga higala ang iyahang uyab nga babay. Pas-pas kayo. Ilaliman ka na, 2024, mga higala, 29,600 pa lang. 29,600. Pagka March 2025, in less than a year, niabot na mga higala og 139,610. Di ka mo aksyon kabalaka na. Isa karon maghuna-una kag manguyab ka. Lain ang imong una-una kaning akong panguyaban bagwapa unta ni wa ba ka ni age. Di ba? Ingon na imong una-una karon. Sa mga puntos ni nasabungan unya. Maghuna-una na po ng kining nagbag-ibag ina kung buwagaw buhok. Wa ba ka ni HIV ni? Pwede na naman na uso na rong kanang mo sponsor og pablandi load sa cellphone dili na ron ang uso daw mga higala sa mga babae. Ang uso daw karon sa mga babae kanang mga laki nga ilang uyabon howd mo bayad sa ilahang parcel. Ang uso na po daw karon mga higala kanang parcel. Hilig baya ko, mubayag yun akong bisyo ka ng parcel kaya na ako'y mga collection. Mga collection ko. Sige kong palit online, ipaparcel. Dahil kang bata ka. Daots parcel, pariha ka itong naa sa YouTube nga. Lagot na kayong bana siyang asawa, kada taod-taod, na ay mag-deliver parcel. Ayo! Nadi na si Kuan, ang yang misis ba? Nadi na si Kuan. Ganoon? Naay-parcel. Ano taon-taon, naay-parcel. Lagot kayong bana. Wa na sila'y bugas. Ang iyang asawa, gasigig parcel. Last bitaw, nagunitan niyang parcel. Iyaha bitaw, gilabay mga higalas naong sa iyang asawa. Ano po ni mong parcel mo? Wa na tayo bugas din. Gasigig ka lang parcel. Matay, paglabay na igo ang naong. Kuyapan ang asawa na tingala. Ba na nga, nakuyapan man ang asawa ang parcel man eh. Sus, kay pag-ukab niya sa parcel mga higala, ang sulod kay martilyo man di. Mauning nakuyapan niyang asawa, kay paglabay niya sa naong mga higala. Martilyo man ang sulod atong parcel. Kahit ang bata ka. So, muna rin uso, parcel. Kung ang lalaki manguyaw sa babae, labi nagtiguang ang laki, muingon dahil ng babae, kung ano ba ka ng, sir, kanang, mahilig ba akong parcel? Mahilig og parcel. Di na mahilig og pariban. Ang uban, idungag na lang parcel, mahilig og pariban, mahilig og parcel, wala na, at tayo ka mga puntos unya gas matina gyud mahiling na di parcel ron ang mga babay. Usab-usab ang hilig. Pero ang ato diring gina bat-bat mga higala on how to combat aning significant number sa mga infected sa HIV. Usaon ni nato nga parte na gining daghanan nila. Unsa man ipanlubong tanan lang ni sila diretso. Dili man pod human rights violation abto na burata na Hitler. Wa pay labot ni mga higalang wa nagpalista. Ingon sila nganong magpalista man media John. Wa man ay bugas udong og tinapa na ihatag.
Ano magpalista man mi dyan? Wa nagpalista may gala bisag na ay gihambin nga HIV. Oh. Wa pa to'y labot kadtong natakdan nga wa siya kabalo nga natakdan na di ay siya. Ay. So daghan yun ni. Daghan pag yun ni sa 39,610. Mas daghan pa. Duda ko. Ihap sa mga Pilipino nga doon na mga higalay HIV. AIDS karong panahona. No, kanang HIV manggod. Kanang AIDS bugat na gyud na. HIV kanang tulo ng kanang sana syphilis, herpes. Oh, nagkarapatas bugan. HIV na. Di na nimo matambalan, patay ka gyud din na. Taon-taon balik taon malaman pipila ka mga pahinomdom. Siguraduhin malinis ang tubig sa bahay para masigurong walang itong dalang sakit tulad ng kolera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inumin ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. Good day, everyone! Luckily, we can now file our income tax returns even without physically going to the Revenue District Office with the help of the eBIR Forms app, which are available for download from the BIR website. In this video, we will share with you the step-by-step process on how. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside a structurally sound building or home, stay there. Do the duck, cover, and hold. Once the shaking stops, take the fastest and safest way out. Get out in a calm and orderly manner. Do not rush to the exit. Use the stairs, not the elevator. Scenario 2. Outside the building. Move to an open space. Stay away from trees, power lines, posts, buildings, and walls. Move away from steep slopes. Scenario 3. Near the shore. If you felt a strong earthquake near the shore, immediately move to higher ground. Tsunami might arrive within minutes. After a strong earthquake, be prepared for aftershocks. Aftershocks can be strong enough to damage weakened structures. Reminder to stay at the evacuation area until the building has been checked and there is an order that we can return. We can prepare ourselves, our families, and our communities by practicing earthquake response and participating in regular earthquake drills. Together, we can lessen the disaster's impact. Be informed, be prepared. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.
Alright, balik na magala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa Samtang. 43 minutos nan kalabay human ang alas 8 sa buntag. Good morning din na again kay Joe Indrina din na Sir Arnold Bugas o kang Ricky Edge. Si Ma'am Rosaline Lagundi. Good morning ninyong tanan din na. Now, dilita sa istorya mga higala about aning mga suspect akusado ino na to sa pag bit-bit kang Tatay Digong dito sa The Hague, Netherlands. Tungod kay gipatubag na karon sila mga higala sa demanda dito sa ombudsman. Ang mga nalambigit mao sila General Torre at ang PNP chief, ang Remulla Brothers mga higala, og sila Kanilaw, ug siya paning uban, no, nga apil aning trabaho ani. Si Manang Aimee na nagipanday nga balaod nga magsilot aning mga opisyal sa gobyerno nga muhimog rendition sa usa ka citizen ngadto sa ubang nasod. Naanay balaod gipanday sa Manang Aimee pero ambot lang urag wa man ay retroactive effect kay dili man na favorable sa accused. Burag ang makabenepisyo ani mga higala si Senador Bato de la Rosa kung mahimo gini siyang balaod o una man siya madakpan mga higala sa kining warrant o bari sa ICC. So kung mahimo ni siyang balaod, una mo gawas ang warrant sa ICC, dili na pwede. Mo gawas ang warrant sa ICC, dili na pwede. Kaya naa na ni balaoran ni kana kung mapanday mga higala, kini nga nisgutan nga balaod sa pagkakaron. Pero ang issue din himanggod mga higala, okay, na ay pending si Crispin Remulla nga kaso karon sa ombudsman. Is he qualified to be nominated mga higala through the Judicial and Bar Council? Ang iyang pangalan maapil ba, pwede ba maapil, masubmit mga higala ngadto sa kining ICC. ICC sa presidente na mo'y mag-approve. Tungod kay, ikaw karon na kay pending nga kaso din sa ombudsman. Unya ka man, mga-apply ka din na sa ombudsman. O sa klase na. Kung ako'y JBC, ako'y Judicial and Bar Council, automatic disqualified ta ka on that very ground. Because you have a pending case before the very office nga imo ang giambisyon nga pangunahan. Na kay pending nga kaso niya karon, ikaw na hinuon din mo ingon nga ako mo padagan na. So usi may tabotoy mong kaso, imo gitong i-dismiss. Di ba? So kana si Crispin Remulla nga nang-apply din sa JBC aron mahimong next ombudsman mga higala aron madipensaan ning mga akusado sa mga nagkadayang kaso including sa kaso ni Tatay Digong. Wala na klaro mga higala. Lisod na siya makasulod unless kung ilahang tuison ang balaod. Ang moralidad ug legalidad sa balaod. Duha man na. Di ba? Moralidad ug legalidad sa balaod. Naman po'y moralidad ng balaod mga higala. Di ba? So, kung si Remulla imo ni mo ombudsman, yun na siya kaso din sa ombudsman, saan may tamo siyang kaso? I-transfer na to. Asa naman i-transfer nga ang iyang kaso kung naisabol man sa ombudsman. Ang ombudsman man, doon na mga higala ay kining gitawag na tong jurisdiction. So, siya may tabuan na. So, karon pa lang, kung ako'y patanawon, si Crispin Remulla is really a disqualified candidate mga higala to become the next ombudsman. Tungod kay nasa pending nga kaso. And that is equivalent to conflict of interest. Na kay kaso dire karon mga apply ka dire kay usa ba na? Di ba? Diya palang daan, klaro na nga disqualified na din kung sundo na to ang moralidad ug legalidad sa balaod. Dili sa pwede din na mag-apply ombudsman kinasay kaso. Arang-arang ang tao, iyang kaso na alang sa barangay, na alang sa korte. Naapag yun din na sa opisina, gusto niya mga higala, pangunahan.
ang Office of the Ombudsman. Oh, asa ta dapita diha ibutang nato ng istorya ha? Qualified ka. Taon-taon. Ato ani may galang balikan. Humala mapipila ka mga pahinomdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa, samtang 50 minutos na. Ang kalabay human ang alas 8 sa buntag, timawason tayo may galang oras na bilin. Ato ang panagkuyog karon buntaga, subliyo na ko adlaw nga Lunes. Ayaw kalimot, unang adlaw sa simana. Buhay naman o ta. Pinsabay tiyo rin mula sa Olio 2025. Sa mga estudyante din na. Ayaw gin mo palit. Importante kayo ang matag lesson ihatag sa inyong mga teachers. Alright, pwede ra basta Crispin. Kayang anak, wa man gani kaso, daghan kayong mariwana nakuha. Mo na tinuod din ang istorya. Siya ang sekretary sa DOJ. Ang mga prosecutor under mga higala sa DOJ. Yang anak na ay kaso sa prosecutor, dismiss ang kaso. Mo na iyang gusto i-apply nga formula mga higala sa iyahang kaso sa igsoon, kaso ni Tory, kaso Lakanilaw, o uban pa nga mga involved sa pagdagit kang Tatay Digong o sa rendition Tatay Digong dito sa The Hague, the Netherlands. Muna yung gusto himon. Pero karon pa lang mga higala, masulti na nato, nga disqualified na si Rimulya. Nga naman, nasa pindi nga kaso din na sa ombudsman, ang opisina nga gusto niyang kuhaon o pangunahan mga higala. Kusaon na yung kaso ron din ha, o siya mo'y mahimong ombudsman, iya na po nang ipadismiss. Klaro kaayo mga bay, nga na ay conflict of interest din ha, si Rimulya. Dapat sa iya palang application, ikuha na ibasura na yung application niya. Hindi na pwede na. Sa Judicial and Bar Council, mga kaigsuuna na kay conflict of interest. Ay, appeal pa ka sa listahan di ay. Nag-appeal na sa listahan. Mauna pilion yun ni Bongbong Marcos para madipinsaan siya. Huwag lang yung makabiniti mga higala. So, amot og unsay dangatan ani. Basta kung ako mo'y patanawon, disqualified na si Rimulya. Kay naa siya kaso din ha sa ombudsman. Iyahan na po na mga higalang ipadismiss. Pagkatambalos-los gunin tawhanan ni. Itom na rabag ayo. Nabista na baka ni mga higala ni Kuan Lucifer. Nabista na baka ni. Si Lucifer may mo husga siguro ani. Swerte na ni kuan ni. Ma-purgatorio ni o ma-imperno ni patay kang bata ka. So,
kana nga premise mga higala nga siya na ay kaso diya, that will already forewarn the Judicial Embark Council not to include him sa listahan sa tulo ka pangalan nga isubmiter ngadto sa presidente. And the JBC has always the reason mga higala to deny his application because he has a pending case din sa Office of the Ombudsman. Butangan ng Ombudsman og tarong nga pareha ning Martires. Dili kay butangag parehag utok aning Rimulya mga higalang utok bulinaw. Ang ginahuna-huna paunsa lang nga maka yamar siya, yang pamilya. Wala gid. Sag unsaon nimo karon ang mga sabongero, gatong kasos mga sabongero, wala na hilom-hilom na pod mga higala. Kay siya ra gyud daw ang pwede mag-update ana. Ang nindot ana siya ra po'y pasalumon didto mga higala sa taali. Iya tanan, mo na tanan Crispin. Kay Crispin Rimulya. Now, ang ato manggod din kani mga higalang nagapanghitabo karon. Murag wala nagiklaro ba nya layo pa kaayo ang 2028. Siguro moingon tang apil ra may paglabay sa panahon yon. Pero paunsa nato nila tason mga higala ang 2025 to 2028. That is almost 3 years pa. Nya ingon ani na kasadsad mga higala ang ato ang panggobyerno. May sayad na ang gobyerno. Sad-sad na gyud kaayo. May sayad na. Ekonomiya wala gyud. Daot ang ato ekonomiya. Hasta mga kaigsuunan ang kining isyu sa mga kampanya batoks kriminalidad wala gyud. So usa pang recover nagay sa panultion og istorya. Mga analysis may gala. Ang sunod ma presidente ni Bongbong Marcos mo'y magsagubang aning ilahang kabuang ni Tambaloslos. Why kwarta ang gobyerno daghan kay problemang gibilin. Wala na gyud. Muna tama na istorya nila nga Marcos never again. Never na lang gyud. Kay wa gyud mga higalay na hatag nga kaayuhan sa mga Pilipino. Puro pakaulaw lang mga bay ang nahatag aning administrasyonan ni. Dapat maulaw po ani si Aimee po doy. Iya maning igsuon. Bisan pag ang mga huhungihong gaingon nga dili sila full-blooded kay anak ni Lacson si Jaime Marcos. Kay buntis na daan si Imelda sa diyang gipakas lang makoy. Pero kuko kay igsuon gyapon sila. Dapat maulaw. Mobitaw nang daghang diduso aning Aimee. Basig kaning iyaha karong style, budol lang gyapon ni. Budol-budol gyapon. Kay naana po ilain na silang giluto nga pambudol pag-abot sa 2028. Muna mga supporters sa mga Duterte kanunay nag-forwarn kang Vice President Inday Sara nga day hinay-hinay gyuday kay basin og masud na pugka sa bulsa. Patay kang bata. Pero ang mga negosyante dere sa Davao, wa pagyod mga higala malipay sa mga corrupt public officials din sa City Hall. Wa pagyod malipay kay wa pa daw sila nakakita og kabag-uhan din sa City Hall. Grabe daw, labi na ng mga na-engage nga negosyante sa business. Siyempre, mga business sector member mga higala na des business sector negosyante man gyud na. Kana din hang mga opisina sa City Hall nga naglambigit aning mga negosyante. Grabe daw kayo diskarte. Ani ubang mga negosyante na malhin na kuno. Kaita. Jobit Gravilla, good morning. Unsaon man ni sa John nga daghan mampud og kaso ang presidente? Amo ni Rimulya, mauning iya na lang gisundog si PBBM, taxi driver ko, Maligaya 186. Uy,
Thank you so much sa mga taxi driver din nga mga sweet lover. Salamat kaayo ninyo. Ugma, ato ni mahigalang balikan ning istoryahan ni kay wa naman tay oras dinhi sa ato ang panagkuyog. Na ay oras dili ato di na pud mga higala mag-igo. Ato na lang bulawanong pulong or pulong pamalandong nato karong buntag. Dili mapugos nimo ang usa ka tawo nga morespeto nganha kanimo. Apan mamahimo nimo usab siya nga balibaran sa hisgutanan sa pagrespeto ngadto kanila. Pasabot kung mga ipon sila respeto, pwede po ka mo balipad. Kaya wa man sila mo respeto nimo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Alright, ang tulog ba pohon? Samang tagna, samang istasyon. It is 90.7 Love Radio. Inyong alagad, bata-bata, June Bersa. Salamat, maayong buntag, and keep safe always, mga bay. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.